ma-improve na dyan. Dahil na dyan sa unawa. Si Rosana Alfitchi, 20 anyos, taga Barangay Lamak, Pinamungahan, way gibayran sa hospital sa iyang pagpanganak sa Cebu Provincial Hospital sa Balamban. Ang magtiayon dako kaayo pasalamat ni People's Governor Pamela Pambariccuatro sa dako kaayo nga kausaban ug kalambuan sa Provincial Hospital sa Balamban. Wa kay gibayran sa imong pagpanganak. Na wala. So matag-ingon nila nga zero billing. Makatabang sa kabus nga wa gyud mabayaran sa ospital. Ako kay salamat. Ang sa yun ang nangakuan sa nindot kina siya yun. Siguro dili kay ako lang tanan, siguro malipay siguro anang mugawas ka sa ospital nga wala kay obligasyon. Para nako nasan. Oh, sige na dako salamat na sir. Naabdan usab sa Sugo News team ang mag-live-in partner nga nangandam aron mugawas na sa hospital. Si J.An Escala adunay hospital bill nga 30,000 pesos sa iyang pagpanganak apan wa siya gibayran tungod kay iyang napahimuslan ang zero billing sa PhilHealth. So ang sa ospital pila gyud unta inyong bayaran? Mga 30 plus. Unya, Salamat mi sa zero billing nga ilang gibuhat. Dako kay may kalipay kay kanang wala jud mi bisan piso nga nabayaran diri. Giklaro sa Cebu Provincial Health Office nga gikinahanglan ang PhilHealth aron makapahimo sa zero balance ug way bayranan sa hospital. Zero balance billing, no, it's a mandate nga gihatag na sa ato overall sa national sa atuhang PhilHealth, no, sa ato kanang insurance na where tanan ta maka-avail nga Filipino, no. So the zero balance billing is for all DOH retained hospitals also, but here in the province dugay na ta nga nagpractice anang ato ang no balance billing care of sa atuhang PhilHealth nga reimbursement, meaning tanan patient nga na-enroll or member sa PhilHealth maka-avail jud ana regardless if kanang nagtrabaho na siya, basta kay member jud siya sa PhilHealth. If musud ug ma-admit siya sa hospital, no balance billing jud na siya once the patient ni avail sa basic accommodation. Now, we also notice, no, that increasing jud ang atuhang census sa matag hospital, no, whether it be sa level 2, sa level 1, and sa atong infirmary. So kadaghan ng pasyente, so among nakita ug amuhang nabati na ang pagsalig, no, sa atuhang mga fellow Cebuanos kay mas ni-strengthen siya, kay mo-avail sila sa atong mga services sa government hospital. Ang Cebu Provincial Government nagpadayon sa iyang mga paningkamot sa pagpalambo sa serbisyo medikal sa mga provincial o district hospital. Ang Provincial Hospital sa Balamban, dako kaayo ang kalambuan sa pasilidad. Gidugangan og daghang doctors, mga espesyalista, mga medical ug non-medical staff. Adunay mga bag-ong equipments, dental services ug labaw sa tanan, gisiguro nga adunay libre nga mga tambal sa ilang butika. Daghan sa mga pasyente ang nagpasalamat ni Governor Pambariccuatro tungod sa pagpalambo sa serbisyo sa mga hospital. Mayor jud kayo sir ang ilang pagtagad, ang tambal free ra, ang billing free. so na pay salig sa ospital. Grabe jud ang kasalig. Pasalamat jud ko ni Kugpam jud sa iyang mayong dedikasyon diri sa hospital. Ang karon sir, mas daghang improvement ang ospital niya. Mas kuan pa para sa mga bata. Mas daghan sila matabangan karon. So para sa karon okay di kayo natong serbisyo sa atong ospital tungkol sa mga programa sa ni Gobro ng bago nga tambal libre sa mga medication sa uban. Ang atong pasyente karon sir daghan gyud ni volume kitong nato ospital nagkadako naman. Ang feedback sa mga kuan sir okay man kampante man atong mga panser mga pasyente. Tabi na mga bantay. Agaw pasalamat sa imong programa gob kita kay naka-benefits gob sa pagkaron nga panahon. Labi na itong mga katahon-tahon nga nahanglan sa imong sa serbisyo sa ospital. Sa bagong liderato ni People's Governor Pamela Pambariccuatro, dako na kayo og kausaban dinhi sa Cebu Provincial Hospital sa Balamban. Ako si Monching Auxtero, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.